Ako lagi galusot-lusot raraba ko. Sa bundok. As ibabaw. Mangod ako are. Dito lagi ga baklay-baklay. Asa naman to imong tisa ane? Ha? Dito sa loob, dali de. Nay bunga? Bakit? Nay bunga? Naa. Dito ka magdaan. Haman. Walang daanan niya dito. Uy, timbuwak lagi niya ni oh. Oh, ganyan ba? Hala guys, dito tayo ang buwak tanawon guys oh. Dili kayo kumuna lang iyahang buwak. Sa hipoklase sa bumbilya guys. Hello. Hi. Asa man ka? Ngana nagka no lami pud ana. Ato Mo lagi. ne. Mag-usam ka mo, misita? Usam na ka nang Di man ko no mutungha kay. Kuan ha pulihan ka dito. usam na ganas. Ahong ganas dito naguha ko gidar. Panghatag duha ka buok be. Manong duha? Itanom. Oh, Be. Kay kaning po. ay kita na mo nanay wa. Wa lagi. Mabuhi man tayo Itan mo guna ito siya prana. Unsay lain klase Oh, ani? kana pa na. Maura na. Bawog sa aray. Ano, Pasairuan ini guna akong sigta na to na. Nabawal gabaklay na lang ko. Ah, sakto ra ni. Nala, di mo na nga gunitan muli na ka. Ah, Gablag-blag ka ni mong yes. saon lagi na mga mamaligya pa sila ana. Bawo lagi. Di ako ra maning Kaya paibog ba kay oh lagi lami ba kay gagmay yun to Ah. na juni abot to kumputa. ba lagi kuryoso. Amo tana ta mapalit ba. Papaliot ani ba kanang sangar ah. Ano kaya to baging sa pagbaging na to tusok pa to waing kuan. Mugamot ra. Magamot ay bisag lain nga tanom. Lain bang ikaang ba ikaang? Pwede man. Dili na mo kuan. Papalit na nito tong na namin berkano ni mga dwarf bitaw. Ah, oh, Kaya sa bitaw. mura ko. Oh, sige. Sabi abi ta mo na ditusok ka nang hirap. Salamat. Pastilan, kamuti akong gipangita ni Ana Jod. Tinguwa na guys. Mo nang mananang tag kamuti. Halingaw manggug ko sa kuan. Sa nalingaw ko sa nangka. Yay, makapananom na ko ani. Bahala gagmay nugbo ra ni guys basta kay itanom. Lakaw-lakaw ta guys. Kay
Panagsarta mo lakaw guys no, pero hanghang naman ta. Pasagi ako sa paglaom, taliwala gusto dagom sa adlawng tanan, ayaw ihikaw danag sa adlaw. Ako lagi galusot-lusot raraba ko. Sa bundok. As ibabaw. Manguda ko are. Dito lagi ga baklay-baklay. Asa naman to imong tisaan eh? Ha? Dito sa loob, dali de. Nay bunga? Bakit? Nay bunga? Naa. Dito ka magdaan. Haman. Walang daanan niya dito. Uy, timbuwak lagi niya ni oh. Oh, ganyan ba? Hala na lagi mangga na rin bungag mangga. Naa. Pero gamay ra. May nalaglag. Kuan gikit-kit. Okay. Ano naman ang bunga ni Mari, oh. Ha? Yan ra. Kana rin ni bunga. Wala, kaon ng mga kabog. Kabog. Di man makita. Kana lang, kuan lang, oh, isang ganyan laman, gagmay pa man ang bago pa nakabulaklak. Nag-walking ka? Oo, nangita ko ganang nangita ko og kamote nga tanom na imo. Kamuting kahoy? Dili ganang Kamuting bangwan? oo. Marami man na. Singan aning ya, kumusta mo ani? Parang mariga, parang tumaba ka. Buya, bitaw ni, mabitaw ni lakaw ko kay nitambok ko gamay. Okay ra. Naglaba ako kay dami ko labahin. Wala mag-aalis. Gawon sa de ka na pads. Gawa ng kwan. Tangkaw sa manok. Ito ang Sa adlong tanan ayaw ihikaw. Tubig, magtim-igib ka ng tubig doon? Andyan ra? kana ba? Oh, nay bunga. May wala pa man. Ay, naku. Ay, naku. Saan ka dumaan dito kala Susan? Oh, May iro pa naman na. hala na yun ako. Ayo, labay ko, niingon ko. Wa man iro. Itong bunga niya, oh. Unyarang hinog. Oh, dili pala. Di pa man na hinog, tele. Lagi. Oh, tanugan ba na? Ha? Tanugan? Adyo na, gagmay pa. Parang hinog na siya, mahulog na siya. Oh, ano. Malaglag na siya.
Sa una diha man to dakong punuan ani Mads. Nabali. Nung pagbagyong udit ba? Si kato si Manang ba tiglaag mo ko sa una ani kay mag di ba kanang proning man ni sa una? Oh. Atong bangan ng bagyo. Oh. Mamisita mi ani makadami og kanang kuan. Ang mga kwan. Singan anang Naglabang. tisa. Naglabang ako kay may ulan man ang yun ang ginawa kong sabon. Tapos ato ako nag-isip. Hay nagawa ng sabon. Yun ang pangsabon ko ba? Yung ulan. Aw. Yung ulan ba? Ay, Ang magkwan. una-una na ako naggawa ka ng sabon. Iba dati dami ko tanaman, puro sa manang kwan ng bagyong udit. Oo. Matay naman. Di nanubo jud ron ang kuan kay tiuwa na pod. Asa gud imong gay ani? Oh? Imong kamuti nga gay itanom ana. Unsay unod ana? Ito oh. Unsay unod ani kani. Kani lagi. Puti pa tamis siya. Ato yung iba pula. Oh, hami pula. Ito, ayan din oh. Iwan ko ba ko. Oh, ato. Itanom mo? Itanom ka ng muunod lagi ta. Oo, ito oh, dami man. Naunod man ito. Di na ako'y giandam nga kuan. Unsay unod ani puti? Yellow. Ha? Yellow. Yelo ang unod. Bitaw. Paliwat ko ani Mads. Magdala ka? Yan, magkuha mo na akong kutsilyo kay magputo ko. Yelo, hala. Yellow o puti? Puti pero tamis siya, Mari. Dugnas na guys kay kuan naman si Ja kanang ting-init. Human ako guys og suot-suot atong bay sa kong kumare kay nang laktod namlawon ko guys. Kay nakaunahuna man ko nga humpunan tong ahong kamuti bitang gamay nga nakitaan. Ani adto ko sa bay sa kong kumare guys kay daghan siya og kanang kamuti kanhi kaunahuna ko. Aron mananom ko og kanang kamuti guys kay bisag kanala bitang dahon din lang ta magapas og unod. Kana lamang dahon kay ato ang isagol og tinuwa. Yan na da. Niana guys. Nakadana ko og udlot sa kamuti. Tinguan naman gusto ko mananam og kamuti kay pananglit og doon natin isda sabon. Sagulan tog dahon sa kamuti guys. Dako na kain na kay sustansya, vitamins. Mao lagi masuko ang ako ang mga sakop nga ang isda sa gulang kunog sagbot. Sige lang. Kuhaon man ako ning ganas. O sa mo green na lang sabaw, kuha ko na di sila kay bawag sagulan og kamuti. Mao na sikreto guys sa mga bata nga di mga unutan. Pati kamunggay guys dili na huruson. Di na nga to huruson ang kamunggay ato nang ilunod sa tinula guys. Pag muhilo na ang sabaw atong hawason o di makita sa mga bata. Mao na sikreto guys og utang ta para dili nato mahibawan sa mga bata. Alubati guys. Sus kalami kawaton guys pero adlok man manghilabot ta guys. Tigna tag iya kay mga adyo ta.